Please subscribe para updated ka sa aming bagong video. This is Lex Finoblog. Mga wadang inyong kamingaw, niining ako karong paglakaw. Ukaron sa sumpay ning atong sukilanon. Babay, Papa. Kay mangita ko kayuhan, mga anak kita pobre kaayo. Tagi kong kalikon. Mayong pagbuminaw sa Lex Finoblog. Nasayod kang ikaw lang ang akong gisalikan, Ginoo. Sayod kang yun, Yana. O nga tabangi ang taon ko. Tabangi ko, Diyos ko. Wala matingo si Papa Francine kay Miles. Wala tingali siya des gawas sa kwarto. Wala tingali siya dyan sa gawas, Kuya Dudut. Nayan tingong ni Ma. Di ba sinapas sa likod sa putahan? Wala tingali, uy. Kadit mo dilion. Pagkinay lang. Nagi, Naapa, Kuya. ay saba. Wala. Kadit ako pang siguroon. Wala. Kaluoy ng Papa Francine, Kuya, uy. Basin may ubos yan nato. Huwag ka maluoy ni Papa. Yan ako mo. Naluoy eh. Pero, iya matang kipiyaan be. Ang lamay atong buhaton, Kuya. Aron dili ta niya biyaan. Unsa man. Paginay Miles. Kay mapatian tang Papa Francine. Nakinay ramang ugo. Ay, awa si Papa. Ha? Tinawa dili sa kingi. Nasa sa may atubangan sa ato tindahan. Naglingkod sa lingkuranan. Kaya ka sa suga. Tanawa ko. Hinay lang. Ako lagi. Naglingkod sa lingkuranan. Oo. Oh. Luuyag na akong ni Papa Francine, uy. Naluitan niya pero di pa siya maluin na to. Makurin? Ma, tanawa diri sa Papa, ma. Luoy ka ayo. Awa. Hain. Diri ay. Awa. Luoy kayo siya naong mano. Miles. Ang iyo alag mayo si Papa Francine mo. Dili na niya biyaan. Sige na mo. Bitaw, ma. Hangyo ag maayo. Ako na ka nang kipuhat, Dudot. Miles. Pero di siya maminaw na ako. Ngayon din naman siya maminaw ni mama. Bitaw, ma. Anong dili man siya maminaw ni mo? Namuod ni kuya. Nilider ta niya pinangga, ha, ma? Nabati na ninyo ang iyang rason. Gipasabot ang niya. Anyo, masugot ng puday ka nga biyaan ng Papa mo. Bitaw, ma. Dili ta mo sugot ba? Dili lang ta mo sugot, makurin. Dili lang. Miles. Day. Nasayod ko nga. Mauna yung pinakalisod nga desisyon sa akong kinabuhi. Nga malayo nila ni Corina, Dudot, o Miles. Pero wa na ilaing paagi. Wa na. Oh. Miles. Day. Miles. Miles. Day. Dili naman ni mo pa. Basta biyaan ni mo. Dili na yun bili mo. Kanaman, kagsakit mayo si Papa. Hilak maayo, anong dili na mula sa biyaan na to. Ano, Jun? Makurin, ma!
Maayong pagpaminaw Dili sa na ko Lex kaya Pino kapaglantaw sa Vlog. kong mga anak kawa si Francine. Dili. Pero unsa may akong buhato na ron mausap ang unahuna ni Francine. Unsa man. Mga bata pa kamo si Kuya Dodot ni mo, Miles. Oga, dili pa kamo makasabot ako. Nakasabot man minimo pa. Kami si Kuya Dudut. Asa si Mama ko rin. Ikaw lang ang dili maluoy na mo. Unsaon ko man kamo pagpasabot, Miles. Unsaon man. Basta piyaan gid minimo pa. Dili na gid minimo. Dili na gid minimo. Miles! Tay! Miles! Kinuo ko. Nakaluto na ko para sa atong panihapon, Day. Manihapon na ta. Corinne, subo ng hupak ang iyang mga mata. Klaro kayong lagi kang nagilag. Day, Corinne, huwag yun siya mo tubag para nagawa siya na pati. Ariyon sa nako ang mga bata ron nga magapanihapon na ta. Dili na ko kaya, Francine, nga malayo ka na mo. Dili yun. Nadawat ni mo dong grade ang gisend nga picture ni Dinsang, siyang pagpicture sa CCTV nga iyang gi-review aron motuo ka nga dito ang imong migo. Oh, na-receive na ko sa mo. Nya dong. Mituo na ka nga, wala may maghinanggaw sa apyot. Tida rin mo, Mr. Pangipangutana o sulti na ako, ha? Kaya mituo na ko. Ay, salamat kay mituo ka na mo dong. Lamat! Mituo gyud ko si mo nga hangga mo. Wa? Kalahin ni mo dong, oy. Kung moro na ituyo ni mo si mo, pwede na ko ning mo biyahin. Sige na. Sige dong. Salamat. Tabi na ni mo dong. Ikaw na. Dong. Dito gire si Francine sa tindahan ko sa sawang. Pero unsay rason nga wa man siya mulahos dinis bay. Unsa ka kung pakikitaan ko siya, maayo ka. Dodot, Dong, Miles, Day, manihapon na ta. Gawas mo diha kay mga pasmo mo. Dodot, Miles, may tubag. Oh, problema din yung pultahan. Pero kung ilakan gyapon nila, ako ang ablihan. Dodot, Miles, andam ng panihapon. Mga... Ginoo ko. Wa sila din eh. Di ko rin na. Wa sila si Dodot ug Miles sa kwarto. Ha? Usay wa. Nadiha naman to sila. Wa lagi tao sa kwarto. Kinuo ko. Wa ka manglayas ang duwa, Francine. Unsa? Dodot! Miles! Hain mo! Kinuo ko. Wa sila din sa likod. Francine? Hey, what's up sila dito sa kamalig? Unsa? Kinuo ko. Kung mao, hain magkaday si Dodot ug Miles. Hain maday ka sila, Francine. Uy, mabasing. May mo bang mamalihog tag patabang ni mo isyot sa pagpangita nila? Ay, nga, hindi ko mahimo agad. Sige. Abangan kang pangita sa duha. Salamat yung kayo, syot. Apitor pura ko sila si Ibine. Pekdot, ugang ubalang tumasilingan ba? Patabang ta pangita ni Dudot ug Miles. Palihog na lang taon, syot. Kay muadto ko sa may suba. Katingali, tuwa sila dito. Mas tigdan kung tuas na dito sing. Tauan na ba kaya napita? Nga kung taguan sila ba? Unsa?
Dudot? Dong? Miles? Day? Hain mo! Kung nakabati mo na ako, panggawas mo, Day. Dong! Mag-istorya tagtarong, Dong. Day! Dudot! Miles! Nalukop-lukop na mo ang madapit ni Corin nga posibleng atuan sa duha. Pero huwag yun makita si Dudut ug Miles, eh. Oh, hain man day ka sila si Dudut ug Miles. Diyos ko. Pasig. Pasig, ala. Yan na. Oh, yan na si Pasig. Nalukop-lukop na ako dito sa may suba, Day. Pero huwag yun ako makita sila si Dudot o si Miles. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino Vlog. Hain man din taon mo mga anak. Sige lang, Corin. Pasig. Hindi mo hulong pagtabang ninyo pagpangita ni Dudong Dudot o Diday Miles. May nagpaibaw na po dito sa barangay hall. Aron nga, matabangan ta sa mga tanod pagpangita nila. Ako yun ang mabasol kung simba ko. May daw tang mahitabo nila. Ako yun. Ha? Gano'n ba, Sing? Gano'n ba di ay? Sing? Gano'n, Sing, ha? Gano'n? Day ko rin. Day! Ako sa tus ko na, Sing. Tingaling siya na po ng mawa, ha? Sundon ko na siya. Shoot. Oh, sige. Dali, Sing. Tingaling siya. Maduwagan na itong problema ini. Day. Uy, iko. Day, utang Ayaw buot. ko gaksa. Utang buot. Day ko rin. Utang buot. Uy, iko. Dili na to dungagan ang problema. Asa man di mo pangitaas si Dudut ug Miles, ha? Tingaling may nautan na rong nahitabo nila. Kon, balik man siya sa ato, Day. At kailan ko pabuta dito. Kaya dili ko muuli sa ato. Kung dili na ko balik sa ato, si Dudot o si Miles. Uy, kung mauna, nang luod gina itong duha pa, Sing. Tuon sa imong desisyon nga, manarbaho sa layo. Wa ko ilang kita nga laing rason. Niniilang paglakaw isyot. Oh, yan na. Yan ang patrol sa barangay, Sing. Tinggal ilan ang nakita si Dudut Miles. May nakakita siya mo mga anak parseng nga nagdakaw sa kasada nga nagsikikidak. Mga oras na kapoy na nakalabay. Unsa? Ginoo ko. Kung mao, wa din sa atong dapit sila si Dudut ug Miles. Sa ato pa, Sing, nang layas gino itong duha. Pero ka na. Diyos ko. Pero, ko na, ayaw ka pala ka, Parsing, ha? Kaya ito na yung mga kaubanan na mong tanod nga. Nagsubay sa kasada. Nagkaroon ako niya. Muradyo na sila nako kung sinasuta sa ilang pasusi ko. Kadayotin niyo, ha? At uno na nako si Corina. Sige. Mamaliho kung tako ni mama ni Musyot. Ah. Sinang birya ba? Magpatabang ko ni paam-am ni Corina. Ito lang ito si Corina, Sing. Kaya ito lang yung sugo pag ni mama. Asa man tapaingon ni Kuya? Nga layo naman tag nalaktan. Bisan aso, Pero tingalig na balakan na to sila si Mama Corina o Papa Francing. bahala no. Nga nabitang biyaan ng Papa Francing. Naadlo ko, Kuya. Nanguli na lang kata sa ato. Yung siya ka diha. Ikaw rin nag-ingon nga manlayas ta. Nya karon makipanguli ka. Naglagot na akong Papa Francing, be. Kay biyaan man taniya. Muli na lang taba. Ikaw lay uli. Basta ka ko, di ko. Muli lang ko kung moingon si Papa Francing nga. Dili na siya mubihan nato. So, Oh, ngano naman ka. muli lang lagi ta sa ato, Kuya, uy. Ging na nagani siyang dili kumuli. Ikaw lang kung ganahan ka. Basta dili mo ingon si Papa Francing nga dili na tanya biyaan. Di, nagkikumpauli sa ato. Kuya! Kuya Dudut! Kuya Dudut! Ayaw ko, Kuya, Kuya! Bahala ka.
Uli dito sa ato. Basta ko. Dili ko. Uwat ako, kuya. Uwat ako. Dagan kinay sa kinanan paingon. Dagan! Igo-igo pa ron. Di pa na akong gabi. Pagkikitaan ko sa Pransing. Pagsairan ko siya kung nung sa iyang tuyo na ako. Kung kung nga nung wa siya mula hos dito sa bahay. Pero sa samang bahay, ingon sa nagkinam-inam kung nga makita pagbalik si Corina. No. No. Pastilan, may duha ka bata nga kalit lang ang milabas ka sana. Magkana ko sila! Fair enough. Kabati ka to, Pransing. Mo'y sulti sa tong usa ka tanod nga may nakasulti nila nga nakakita ni Dudut ug Miles. Basi sa paghulagway nila ini, ug mao na karoy ilang gisusi. Ulsa na yung mata. Oy, ka, kanuhon na maglayas. May mo bag ato tabo diretso sa maudapit, Brad Utik. Mao gina atong nga turon, Sing. Sige, Sing. Relax lang. Mauli na lagi nimo ang inyong anak ni Corina. Hinaot pa unta, Brad. Hinaot pa unta. Dili lang lagi may muli sa amo, sir. Ginahantod ko muli, sir. Dili. Dodong, Inday, obligasyon ko na ko ang paghatod ninyo sa inyo. Di lang tungod kay hapit ko kamo madasmagi. Apan pagkanga na lang, suod man ni Papa ninyo, Francing. Ay, kakadiyot. Isa ka dito nga ninyo? Si Kuya Dudut na siya, sir. Niya ako si Miles. Dudut. Oo, nahinumdum na ko. Dudut Miles. Muna gisulti ni Papa ninyo, Francing, nako, nga inyong mga ngan, nga iyang mga anak. Pero wag mo musulti na ako, ha? Kung anong naabot mo sa highway nga may distansya naman tong inyo. Niya, gabi ipag yun. O dili gid maayo para ninyo nga mga bata pa. Maayong Risgo kayo pagbuminaw ron sa panahon na. Lex Pino Vlog. Dili lang sa karsada. Wasag ta masayod kung simba ko, makasugat mo mga tao nga may daotang intensyon ninyo. Usaon na lang. Maproblema gyud si papag mama ninyo. May barangay patrol nga ato masugatan, no? Basin og nangita ni ninyo. Lugar sa taha, kay basig emergency ni. Hinahinay lang driver kay apiki ang daan. Kay mihunong ng auto. Kadit. Sing, ibag auto na si mong amigo, ha? Ha? Oh, tuod. Uy, sing, kisa na sa auto. Diyos ko, si Dudut. Si Dudut yun, ugto. Dagan pingon sa likod sa auto. Uy, sing, naring na naog ang imong amigo, sing. Iyang gukol si Dudut. Kinuo ko. Papa Pransing. Papa. Unsa man ang gibuhat ninyo, Day Miles? Gawin ka ninyo. Buhay ko. Buhay ko. Nara, si Dudut sing, nadaog balik si mong amigo o si mong tarod. Kuya Dudut. Kuya. Yes, Papa Pransing, kuya. Daghan gyud kayong salamat nimo, Grigi. Kunwa ka pa, ambot ko noon sinay-tabo ni Dudut ug Miles. Wa kay angay pasalamatan ako, Francing. Amigo ta. Isa pag makinaon sa pagkalibutan, amigo kita, di ba? Greg, Ilang lainas pagsabuta. Pero, unsa man ay hinungdan nga nung naingon man ni anak mga anak nimo, nga nung miatim mat silang layas. Gisukit-sukit yun na ako na silang duha pag sakay na ako nila sa auto. Kay akong tang ihatod sa inyo, ay di magimusulti. Nga nung dito sila sing, unsa may problema. Dito ka pugson nga masulti. Ang mahinungdanon nga luwas na og nauli na din sa inyo ang imong mga anak. Ingon sa gitoy gispanahon. Kay kunwa tingali ko makahununa nga magsusi nimo. Kay dito lagi day kastindahan ug muadto kaday unta kunusbay kay may importante kang tuyo nako. Nausa kaday ng duha. Ambot asa na ka sila mga bot. Gregi. Mao nang dako gyud kayo nga akong pasalamat nimo. Kay kun wa ka pa,
Kung may nautan pang nahitabo nila, di ko yun mapasaylong akong kaugalingon, Craig. Diriyot sa Diyo ko makadisgrasya nila, dihang kalit sila nga milabas kasada. May gani kay nakabantay gadain ko o naka-apply ko sa brakes auto. Sing. Okay. Sultihan ko na lang ikaw sa tinuod. Sa dili pa timing yun nga may tuyo ko nimo. Kining hitabo karon may koneksyon ni sa akong tuyo sa pagpakikita nimo. Mao ba? Kay nga no, sa patadayang mong tuyo nako kung nganong wa ka man madayon sa pagadto. Maluoy taon mo na ako, Dudot. Miles. Ayaw na itaw ninyong usbang inyong kibuhat. Mamatay ko kung buhaton pa to ninyong usab. Ayaw, anak, makurin, uy. Sorry, Makurin. Kunahin ba pa mo kung unsang kibating kaguulog kabalaga ninyo. Kunahin ba pa lang unta mo. Dili na ko mo usap, ma. Nay, si kuya manggod mo ay. Ngayon na gani ko sorry ni Mama. Mama, Jojon Miles. I-promise na ko, Dudot, Miles. I-promise na ko nga dili na kini ninyo buhaton pa. O, lagi, ma. Dili na. Dili na, Ma. Basta ang iyo lang si Papa Francine nga dili mo dayon biya na to. Bitaw, makurin. Magtinabagay ta ninyo hangyo sa inyong amahan. Oh. Kay nasayod mo nga bisan ako. Dili buot nga malayo si Papa ninyo, Francine, na to. Bahala nag-unsa ta kalisod. Mo din ay tinud-anay nga rason nga muadto kaunta sa amo. Kung desidido gyud ka nga manarbaho nga inuntang bintaha gyud ang sweldo ingko para din sa ato. Mas dako gyud kung adto sa Manila o sa Cebu ka manarbaho sing. Ang nakaapan kay wa makasabot na ko ang akong pamilya. Labi na gyud ang akong mga anak. Ako sing magkapasalig gyud ko nimo nga makatrabaho ka gyud nga may arang-arang nga sweldo. Kay daghan matag kaila nga makatabang usab nato. Pero ang ako kanang hinugtan na gyud tas bakos. Kay mao mata sa atong hangyoon nga mga influential nga mga tao kung mausab ang imong hunahuna. Nga kung makatrabaho ka pila lang sad kahigayon kay muli. Nakasabot ka tingalis buta kung ipasabot sing. Klaro kayo ang imong gisulti, Craig. Isabtan ko ikaw. Ang ako lang nimo nga hunaw-naa sa makadaghan nga higayon. Timbang-timbang nga kung husto ba ang imong desisyon o konsultaha ang imong asawa anak. Ako na ibahala nga mupasabot nila, Craig. Ang painungdanon ako ang umaabot sa akong mga anak. Ang kaugmaon ni Dudot ug Miles. Kadili na ito batagan ang panahon. Kaya wata masayod kung kanusay kita kutob din kalibutan. Ang ato nga kung mubiya maganita ning kalibutan na. At least, sigurado na ang kaugmaon sa akong mga anak. Basta mo na to sing. Puno na as makadaghan nga higayon o timbang-timbang nga kung husto ba ang imong desisyon. O konsultaha sila nga imong pamilya. O kung magkasinabot na mo, naara ko. Naaragyo ko sing. Andam di ko sa pagtabang nimo. Salamat kaayo nimo, Greg, sa pagtabang mo namo, sa pagbalik nimo ni Dodot ug Miles dinhi sa amo. Mayong pagpaminaw sa Lex Pino Vlog. Kay kalipay na ko nga magkatabang ninyo ni Francine. Usbo na ko, Greg. Daghan gyud kayong salamat nimo. Basta sa ako nang gikaingon nimo sing. Naaragyo ko. Panangpit lang. Kay di ko makatalikod nimo. Bisag kung sa pay mahitabo. Wa na lang tako nimo ihato sa giparkingan sa autosing. Di na mahimo, Greg. Gihatod ganin nimo nga akong mga anak karon masiguro ang ilang kaluwasan. Unya ako, di na hinon matod nimo. Okay ra man gud ko. Ikaw gyud. May lang kung ikaw may muhatag og pabor nako. Pila ra gud akong paghatod nimo gud. Niya na mata sa may auto. Usbon ko, Greg. Salamat gyud kay sa imong pagtabang nako. Labi na sa pagluwas mo sa akong mga anak. O ambot, saan ko ka sa pagbawas sa imong kaayo diri nako. Nagkapudana, nanasag ka. Bitaw? Saman, ato ko. Mo sakay ko sa auto. Sige. Saman, diha tuto ka? Hindi ko man mo gatod nako. Ikaw no saboy akong ihatod. Watay kahumanan ini. Bitaw, mo sakay ko sa auto.
O atualan niya ako sa bahay ha, kung ma-final na ang imong desisyon, bahay na to nga itong ipagsultihan. Sige, Greg. Salamat kit kaayo ni Greg, sa pagtabang mo namo, sa pagbalik nimo ni Dudut ug Miles din ni namo. Bisag sa iyong isulti. The way siya musulti, di mawaas kong nauna. Ug may nungdanon kay nako nga mamati niya. Nga makita siya. Shit! Buot ko nang pagkibatukan kinito pati Kapag di na ko kaya. Mapatigbabaw yun ang akong... No. Dili gusto ko akong kibati. Dili yun. Asawa siya sa akong suugay ka na. Ug dili kini magkatarunganon. Dili yun. Pero may matikdan ko niya. May mga higayon nga kung mututo ko niya. Mutok ko umalingiw siya. May himatikdan ka siya ako. O kawaw. Tingalig magkamatikod siya unya. Ug musulti ni Francine. Shit! Ambot ko na sa'yo pa ka ako. Uhuna-huna ko palang kahani. Pero may matikdan gud ko niya. Ni Greggy. Dihang nisulti ko. Sa latunon gud ang iyang tinanawan ako. Nasabot kong mamati gud siya na ako. Apan kumutanaw na gani si Francine niya. Dali niyang iwaling ang pagtanaw nga ni Francine. Nasayop lang tingali ko. O, nasayop lang ko. Oh, si Francine na tingali ron nagikang naghatod niya sa giparkingan siyang auto. Ay ko rin? Francine? Ipapanihapon mo sila, una sila matug. Oh, Francine. Ikaw, panihapon na. Busog ko. Ikaw, nanihapon na? Kuan, wam ko pati agkagutom. Ikaw, gyud. Bitaw, busog ko. Abi kay maingon man kong busog. Huwag ka na lang sa bati agagutom. Tinuod lagi, wa bitaw ko gutom ma. Bisan wa ka bati agagutom, mukaon gyud ka. Busog lagi ko. Kon ingnon ko ikaw nga maglungan tag panihapon. Ana? Maglungan tag panihapon. Mga tuog na ta. Kailaw na ang gabi eh. Anak ko matug. Gawa sa kwarto sa mga bata. Ako silang bantayan. Kung mao, anak lang ta magbukad o panig. Anak lang ta matug. Sige. Suot sila si Francine. Pero laking gud og sa latunon gud ang iyang tinanawan ako. Oh, Wag pa di matug day ko rin. nagmata ka pa di ay, Sing? Wa pa ko batiya og duka. Anong wa ka pa bati og duka? Someday mong huna-huna. Ha? Day ko rin?
Gihuna-huna? Kuan. Ang mga bata, sila si Dudut ug Miles. Ang ilang gibuhat. Dili kin makasabot si Dudut ug Miles kung ikaw dili sabot-sabot nako. Francine. Mayong pagpaminaw Napasabot ka sa sa tanan. Lex Pino Vlog. Ug dili na tingali kinahanglan nga mapasabot pa ko nimo. Dili ba? Pero dili ko buot nga malayo ka na ko, Francine. Namo ni Dudut ug Miles sa atong mga anak. Nagtuo ka ba di ay ko rin? Nga dili naman nagsama kibati. Nagtuo ka ba di ay nga sayon ra kay nako ang paghimo sa maong desisyon? Francine. Wa ka lang masayod day ko rin. Wa ka lang masayod. Bisan dili na lang para na ako, Francine. Para na lang ni Dudut ug Miles. Way laing rason nga may desisyon kung ingon ini day ko rin. Kana, dili lang tungod nimo. Tungod usab nila. Para sa ilang kaugmaon. Kay sayod kang wa tay bandi nga ikabili nila kung wa na unyata. Ang edukasyon ra yun. Nga mahimong maghatag o kasiguruan sa ilang umaabot. Basta tabangi ko sa pagpasabot nila, day. Tabangi ko. Francine. Miles? Day, natuog na ka? Kuya Dudut, pagpapude ka matog. Naya sa nang tingog ni mo ha. Kay Ha? mapatian ka lang papag mama. Oh, Ayaw ko sa kakatulang. Sabi na ako natulog na ka. Kay pagsud na ni papag mama din sa kwarto. Wala makag natuog. wawi. Nagpatugtog ramang buko. Parehas data. Nagpatugtog naman pod ko. Ngi. Sabi mo no, tara ba sila sa papa sa ug si mama. Nang higda sa gawa sa pultani kwarto. Ha? Oo. Na sila sa kawas sa kwarto? Oo. Parang gilatang gibantayan na dili mo kawas. Mayo noon. Aron mabantayan kanila mo kawas. Kulain. Ako rin di ilang pantayan di ay. Ikaw di ay. Waman ko yung nauna nga mulakaw, pi. Ikaw ramang binag-ingin ako nga manglayas ta. Ang angbi. Si Papa Francing man. Nagsabot man ta ni mama kaniya sa paglakaw ni Papa Francing sa paggatod niya ni Tito Gregi. Natabangan na tugang niya si Papa nga dili na lang muday o nubiya na to. Oo. Kanya. Kanyag dilikit mausap ang una-una ni Papa be. Ha? Mun samanta. Ambot lang ni mama ko rin Basta siya. Dili mo sugot nga manarbaho sa layo si Papa. Mangita siya tagpagi day Miles sa mausap ang una-una ni Papa Francing. Nga dili siya mabiya na to. Pero, unsa man paagi ang atong buhaton, Kuya Bi? Unsa mang paagi, ha? Bitaw no. Unsa man di katuod paagi ha. Libo ka oy. Pagkunahuna, Kuya. Pagkunahuna kung unsay maayo. Ginoo, maluwi ka. Atagi ko kaligon. Sayod kagabisan dili ko tako sa imong kugma. Ug kaayo tungod sa akong pagkamakasasa. Apan ikaw ug ikaw ra gyud ang akong kisalikan. Wa gyud ko'y mahimo Ginoo kun wa ka. Wa gyud. Mga tuluin taon ko sa husto ug angay na kubuhaton. Para ni Corina ug sa among mga anak. Para sa akong pamilya, Ginoo.
Corina. Corina, pagmata. Corina. Corina. Francine! Di umom ka. Kuyawan ako ni mo. May gani kay. Dili pa kay kudugay nakatog. Murag may nabati kong nagngob. O niya nakamata ko. Ikaw di ay. Kang inialsa kong damgo. Ug murag ginog tinuod. Ha? Unsa may imong hidamguhan? Unsa man to? Ngano nagdamgo ko niya? Day ko ni? Greggy. Day? May gisulti ka, Francine? Nangutan ako kung unsay imong hidamguhan. Ha? Kuan, wara to. Damgo ra to. O lagi, damgo ra. Pero unsa may imong damgo? Anong, mura ka magdahadlok? Ha? Wara lagi to. Damgo ra to. Bunga lang to sa akong laom nga pagikatog. O lagi, pero... Mayong Dili pa niya pagbuminaw pwedeng sa isulti Lex kung unsay Pino hidamgo. Vlog. Kuan, wara manggod. Damgo ra lagi. Kuan, nagdamgo kung may mananap ko nung nagukod na ako. Mao na. Mao nga pertin akong hangos. Murag maglisod ko ginhawa. Ay. Sige. Karong taod-taod kung hindi ka na mohangos. Minom kang tubig, ha? Kriyot kay. Magkuha ko. Ngano bang nagdamgo man ko niya? Ungilad kayo nga akong damgo pahin niya. Iya ko nung gikuha, gikan ako si Dodot o Miles. Dili ko ni angay nga isud sa akong buot. Damgo lang ka to. Ug kay damgo. Dili tinuod. Ug di gyud mahitabo. Katuog na. Ayaw na pag una itong imong ilad nga damgo. Wa man ko makunaw na adto. Niya? Nganong wa ka pa man matug? Nawa ang akong duka. Gusto kang mawa ang imong duka? Be, kaksan na ka, be. Uy, Francine. Niyata gawa sa kwarto sa mga bata, ha? Mahigmata ganina sila. Igura gani takang gigakos. Unsa mo na anak? Dili pa. Ang ako. Gusto ka tingali nga. Dili lang kay gakos, no? Noong sa katiha. Be. Bangon. Adun lang ta mga tug sa tong kwarto na. Bantayan man ka na to ang mga bata. Ganina na silang nahinanok. Dili na sila manlakaw. Hilom, oy. Kay baw na kung unsay tuyo ni mo, no? Unsay na ibaw kag unsay akong tuyo? Uga lang kayo ko na una. Ayaw na lang ta. Awa, moingon ra ba kang ayaw na lang ta? Kay dili. Unsa man, be? Basta. Si Day ko rin ba? Tama ba? Ato lang ta sa atong kwarto mga to. Nahinanok na lagi ng mga bata. Kita nauna na nako kaniya. Gimingaw na ra ba kay ko nimo, ha? Tuara. Ingon-ingon pang hugaw ko kunahuna. Easy lang ay. Unsa man na? Dili ka kay alsahom ta ka. Huy. Ay, pinuang ha. Mamatan ka ritas mga bata. Mao gani nga mga dutas atong kwarto. Aron dili sila madisturbo. Tana ba? Sige.
Sige na, try ko rin. Sa pawang oras ay ini nga makatuwa ka. Pasado alas 12 na setengah gabi. Pero walang kihapon ko'y batiyag duka. Kana tungod kay... Kay wa siya mawas kung una-una. Shit. No. Dili ko ngayon nga magpadani ni. Dili ka na. Suod ng ikala si Francing. O dili ko buot nga. Pero, unsa may akong buhaton nga dili na masuod sa akong una-una si Corina. Unsa man na. Dodot? Dodot, Miles. Mamangon na mo. Dodot. Miles, sige na. Kay mamahaw na. Makurin. Hala, hayag naman di ay. Dodot. Dodot, mata na. Pagtukon pa kayo ko. Yan lang kong bangon. Sabado bitaw. Panya na lang ko, wake may klase. Mamahaw na lang kita. Bangon na diha. Sige na. Miles, unsa man? Oo. Bangon na kuya, uy. Pamahaw na ta. Panya na lang unta kong kaon. Dili mahimo ha. Magdungan tag pangaon. Sige na. Ingon na dungan tag pangaon. Kita ra lagi. Wa mas Mayong papa. pagbuminaw sa Lex Pino Ay, si Vlog. Papa Francine. Nagtugway pa sa mga kanding. Niya na tarong taod-taod. Pangaon na lang mo. Wow! Suriso! Buwat! Ug napoy itlog nga linungag. Paborito ni mo, kuya. Di ko mukaon, uy. Unsay dili ka mukaon? Dili ka suriso, kuya, nga paborito man na nimo. Unsa may sulti ni Papa Francima? Nagsulti na mo nga dili siya padayonon og patrabaho sa layo. Unsa yung sulti mo ko rin?